RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Vena. Isda. Oh, arimi ka, barato rang kilo dire, labas pa gyud. Ma, pa, Oh, Vina. Oh. Nalagi ka. nakoy kipalit pa. Ay, daghan pa ng isda nga inyong gitinda pa? Gamay na lang na. Unsa man nakaluto na ka dito, Vina? Human na ma, andam na tong pagkaon dito sa bahay. Maayo hinuon. Kay ni kahurot ining isda nga among gibaligya, mamaulit dayon mi si papa nimo. Kay gutom na. Wait. Ayaw na pa ba? Ilok na kayo pa. Ayaw na pa. Sige. Dapat kayo pangutan mo, ha? Sige. Hindi ka magkatubag. Itikaw sa tika, ha? Pero makatubag ko, laptikan sa dako yung kamot ha. Oh, sige. Sige, go. Manay kong pangutan, ha? Nailima ka langgam nga libatog sa sanga. Gitirador na ko ang usa. Pilay na hibilin. Hala ka sayon, upat. Dili. Oh? Pila rin lahapilin. Why na hibilin? Nga naman. Gitirador na kong usa. Wa man maigo. Aw, nang lupad ang tanan. Ay, kapoy niyo. Wakay klaro pa. Oy. Dili ko. Basta na makagilak na kayo pa. Ayaw ba? Sige. Nindutan ni mo, day, uy. Vibes na kayo mo ni Papa ni mo. Ingon, ana, magkita si Papa. Uy, si Aw kaayo. Swerte kaayo ka nga nakaamahan ka buotan, day. Ma, asa na si Papa? Tuwa dito sila sa mangga ay. Nag-usap pa siya dito? Nagpahangin man tingali. Pa, nag-usap ka din ilang sa mangga, uy. Nalang ko'y giyuna anak. Ang sumay mong gawin na, pa? Nagunaon na lang kung daghan pa kayo mo nga kung paeskwelahon. Kung mamatay ko, di na mo makapadayon og eskwela. Pa? Kalain sa na imong gisulti pa, uy. Maghisgot na ninuon kag kamatayon. Kitang tanan mamatay mangyod. Watambay bao kung kano sa takuhaon sa labawang makagagaw. Ay napaghisgot anak pa, uy. Di ko ganahan nga maminaw ng patay-patay. Bina, manlakaw na miss mama ni mo, ha? Sige pa. Ikaw nalay bahalas mga lihok kon dinis bay, ha? Pagluto na lang og para pamahaw, aron makakaw ng imong igsoon. O, pa. Ay, salamat. Kinakahuman na kita akong kukluto. Ate Binar! Nausap ni Smart? O nga naman. Si Mamag si Papa! Nandasmagan sa motor! Ha? Si Mama tingin na sa ospital pero si Papa patay yun! Kinuo ko. Pangano na yung tabo, maninibo pa. Magunsa naman lang tingawa na bangka. Pa!
Salamat kay pwede na din kung makapauli. Maunay kingon sa doktor mga may mo na kamo pauli. Si Papa nimo, okay ra ba iyang kahimtang? Kuan ma. Hain man siya karon. Tuwa sa tong bahay si Papa ma. Maayo hinoon. Kay una day siyang nakagawas na ako. Kuan na si Papa. Unsay wa na si Papa nimo. Patay na si Papa ma. Huwag karong adlaw ang iyang lubong. Unsa? Nganong nahitabo maninimo dong. Magunsa naman lang ko ini, gawa naman ka. Maigo na. At duwa na si Papa. Dong! Dong! Nag-ilis lagi ka, ma. Asa man ka paingon? Mulakaw ko. Asa man ka, ma? Naami lakaw sa akong amiga. Maglingaw-lingaw ko. Maglingaw-lingaw ka nga bago pa mang namatay si Papa. Huwag mo sabay gusto ni mo, ha? Nga magmukmuk lang ko dinis ato? Magsige gunahon na sa inyong amahan nga patay na? Ma, Dili ko gustong ma-stress, maong lingaw na ko akong kaugalingon. gabiin na pero bakit mauli si Mama? Able! Ay, salamat. Kay ni Anas, Mama. Templahe ka nagugog kape, be, kay ganahan kong mo inom mo ginit. Hubog ka, ma. Nakainom lang gamay. Manaunsa man in taong ka, uy. Nausap naman ka. Dili man ang tagaingon ini ka ni Adto. Hoy, pasagde ko, ha? Gusto ra kong malingaw, Vina. Mark, diin man ka. Ganihara kay kong nangita ni mo. Ito ko sunahan di. Naag mi sa kong amigo. Nya di no? Akong nakita sa mama. May kuyo nga lalaki. Nya nagagbay niya. Unsa? O, tinood. May kuyog kong lalaki. O kinsa man tong lakihang imong kuyog, ma? Nag-agbay man kuno nimo. Akong uyab. Sa uyab ko, manang uyab ka? O, ngano? Ha? Ngano man, dili ba day pwede nga mag-uyab-uyab ko? Mangarang imo maning gibuhat, ma. Muna uyab-uyab man ka. Vina, kinahanglan kong maglingaw-lingaw samtang buhi pa ko. Huwag may katungod kong malipay kay wa na ang inyong amahan. Maong pasagde ko sa kumbuhaton, Vina. Ma, Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high. sukad namatay si Papa. Di na gina mo mapungan pa si Mama. Magsige na siyang inom, nga naguyab-uyab. Kung buhi palang untang among amahan, dili tingali maingon ini si Mama. O kanunay ko nag-ampo sa Ginoo nga unta, mausab na si Mama. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.